Hello, nganong karon pa man mo ni update? Naganiha ra mo ko nagpaabot sa iyong tawag. Sorry boss, katuning sabot na itong iniya. Oh, kato ning sabot to para ugma. Okay boss, copy. Dapat ha, nakasit up na ang lugar. Yes boss, ano na ba ito na? Oh, sige, sige. Klaruhan na nyo dia. Okay, bye. Kaya bawa na kasi ng buhaton. Okay, boss. Sorry na good. Ano ang kulto? Ano eh? Dapat balik Ridwan ang Diamond Circle. Buyag ni. Sorry. Triangle back circle. Wala kong tayo bata na eh. Sige, dugal-dugalan niya. Ano ta dire? Bala! Ano na ata dire? Bara pre. Yung suling ambir-ambir. Rule number 1. Follow all my command. Anong naabot man mi dire? Nya gipatulog pagid mi ining kabulan. Ganong ginambiran ninyo? Kinsa day mo? Nganong nagimit helmet mo? Nagisa man ang ka-orange. Manong na mo dire? Wa ragon? Kini dok mo ka helmet? May kay balo ra mo ron. Patiwasas ko sa akong rules. Ay, si mao ni katong Squid Game nga duwa ba? Katan-aw mo gabi eh. Bugid bay. Puro di pang rekruta. Dambur ni. Rule number 2. Tagaan tamok 5 minutos. Kinahanglan makalapas mo aring lubi. Patay mao na gini bay. Kita ka to sa idagid sa. Tago to pre. Tay jud tani. Tay di tani. Sa maning dula abang nga. Wa man ko kabalo ani. Mintag na ko cellphone. Sa maning dula alit yung tinik. Ana lang ni paminaw mo unsa girol ha. Rule number 3. Ug muingon ko green light, abante. Ug muingon ko red light, Pangandam mo. puno mo. Kasabot? Di gi mo maningog. 10 ligod. Magsugod na ta. Green light. Red light. Kalibat-libat. Sila oy. Utro ko nga kasabot sa roll na. Giing na ta mo palo mo sa akong rules. Ug muyon ko green light, abante mo. O red light, punong. Red light.
imo man tong gipusil. Ang gunit mo gudya boss, lihok man. Pusil ako, tiwasan. Aw, very good, very good. Green light. Red light. Green light. Red light. Nganong ako man imong gipusil? Nailamok boss. Hapit ko maigo ato na. Da, lamok. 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 Red light. Boss, inita na boss oh. Init na kayo kung ulo helmet oh. Wag po ko nakita nila limang lihok niya. Marunong po kayo. Aw, sige. Aritas, ikaduwang nga duwa. Kay gikapoy na pod ko. Sunod mo na ako. Ali mo, ali.